wa jud ko ga-expect no nga madawat to siya nga barangay assistant aid namo sa gikan sa Sinso team. So wa jud ko gadahom atong tungura tungod kay unexpected jud to nga nadawat nako. So nalipay jud kog dako no tungod kay dako jud tong mga katabang sa among barangay no, ilabi na jud nga sa among problema karon nga ang water system namo. So based man gud sa promise ni Mayor nga dito mi magkuha og kini ang magamit namo pinagi sa amo ang mga water system. So bag-o lang jud no, bag-o lang mi nahuman sa amo apong session karon. So una jud na ako nga gihatag nila nga good news mao ang ato ang nadawat nga barangay aid nga gikan sa gikan ni Mayor nga 500,000. So muna ganiya nasabutan namo sa session nga mo purchase jud mi og duha ka kini ang duha ka makina sa tubig. So dako jud kay siya katabang sa amo ang problema karon kung kay ni ana nga pundo di ana nga barangay aid. So masolusyonan na jud ang problema namo sa water system. Unsa di ka kuan ka problemado gid dinhi sa barangay tubig? So far man gud karon problema jud kay namo ang tubig tungod kay sa ang existing namo nga water karon supply usa jud ka makina. So almost 6 ka purok amo ang karon barangay. So dili jud enough kung isa jud kamo makina ang among gipadagan karon. So naa jay panahon nga mabalikan jud ang usa ka purok moabot jud og tagutlo o tag-upat ka adlaw. Labi na jud karon nga gamit na jud kaayo ang ato ang tubig gumikan nga nagsugod na ang tingklase nato opening sa klase. So mga bata gamit na kanila ang mga tubig panahon sa pagpangaligo la pagpanahon sa pag-eskwela. So problema jud kay namo ang tubig sa pagkakaron nga usa pa jud kabuk makina. So karon kay makapalit naman mi maka-purchase nami so masulbad na ang namo ang problema sa tubig karon. Halos pa tanang household na tubig or pila lang. So karon gi-encourage namo nga tanan jud nana jud sila kinini ang water si nana jud sila tubig nga kaugalingon jud nila. Mas maayo na solusyonan gyud sa to nga pagamanan nga lokal sa hinalian kay pila pa katuig na dayto hindi na problema. So panahon na karon lang jud sa mga previous year actually okay ang dagan sa tubig ato kay namang gutoy makina pa namo nga existing nga duha ka makina tulo. So time nga abot atong mga last month to naguba na pa jud ang amo ang makina. So mga 2 months na siguro namong ginaantos nga ang tubig wala na jud maayong serbisyo. So mo lagi na nga among gipaningkamutan kauban sa among mga barangay council, kauban ako mga barangay council nga masolusyonan jud ni ang amo ang kini ang problema sa tubig. So sa dito na pud ko nagsige og hangyo, nagsige og duol ni board member. So may panahon nga maulaw na gali ko na mo kuan mo duol o mo sampit gumikan sa amo ang problema jud sa tubig. So ato lang Agosto, so wa jud ko gadahom nga dawat na namo ang barangay aid nga gihatag sa city. So salamat kayo sa city.